Lumboy yo, abot kamay. Yes, sir, Danny. Gagmay nga grapes. Lamig ito. Buyag, sir. Abot kamay, guys. Diba? Tama. Yan. Sir, doon, oh. Makaulo ka ni. Yes. Tirawi di dandalan de may igna may unsa kalami. Aslom. Aslom siya tamis sa mua. Tapos man. Ne? Pilihan ang hinog. Green ang kuha. No, hello mo no. Aw.